Namu sa kaluoob, ikaw ang among mahal. Magbubuhat man manunos, o Ginoo sa ngalan Jesus, maluoy ka kanamo, pasay luod mo kami ang salagi dumtanamu, dili na magusap kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Palihog mangluhod kitang tanan arang sa pag-ampo sa pagsugod. Ginoo namong Hesukristo, sa tanan nga buot mo sunod kanimo, nagdapit ka nga dawaton unta namo ang tagsa-tagsa namo ka krus nga gibut-an sa langit alang kanamo nini kinabuhia. Buot ka nga pas-ano namo kini nga madasigon ug mapailubon sunod kanimo. Busa gihatagan mo kami og panig-ingnan, mipas-an ka sa labing mabug-at nga krus ug sa imong paglakaw unahan sa tanan, gidasig mo kami sa pagsunod kanimo aron magpasan usab kami sa among krus. Hatagi kami sa imong kahayag ug imong grasya samtang magpalandong kami sa imong mga lakang niningdalan sa krus aron mahibalo kami nga mosunod kanimo. O Maria, inahan sa kasakit, lamdagi kami aron mubati kami sa gugma nga gibati mo sa pagkuyog kaniya niningdalan nga mapait sa imong Dios nun nga anak. Amen. Karon atong awiton ang awit alang sa unang istasyon. Sa hukma na ni Pilato ginahukma, sa tunog purong-purungan ug sa krus nga gipapas-an, Jesus maluoy ka kanamo, pasay luon mo kami ang salagi dumtanamo, inamag usap kami. Ang unang istasyon, si Jesus gihukman sa kamatayon. Atong ipahinungod kining unang istasyon alang sa mga misyonero aron sa ilang pagsangyaw sa ebanghelyo, ilauntang makita ang lihok sa Ginoo diha sa mga nabatasang kultura sa katauhan nga ilang kabigon paduol kang Kristo. Nagasimba ug nagadayag kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Hesukristo, mibuot ka nga hukman ikaw nga patyon tungod sa kasalanan aron mapasaylo kami sa among mga sala. Nangamuyo kami kanimo, pasayloa kami sa among mga sala, dinhi niining kinabuhia, aron pasayloon mo niya kami sa silot nga walay katapusan diha sa laing kinabuhi. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginuwa na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng atanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami, Ginoo. Sa pagpasan na ni Jesus, ni hangat sa kahitasan, na hinumdum sa gipanubos, o gihalad sa amahan. Jesus maluoy kakanamu, pasayloon mo kami. Ang salagi dumtanamu, ili naman usap kami. Ikaduha nga istasyon, gidawat ni Hesukristo ang krus. Atong ipahinungod kining ikaduhang istasyon alang sa mga nangulo sa simbahan ug sa nasod nga Pilipinhon nga mga lagad sila uban sa paglantaw sa kaayuhan sa kadaghanan ug nga mapahilayo sila sa mga kinaurgalingon nga tinguha. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Hesukristo, sa dakong kadasig gidawat mo sa imong mga abaga ang krus sa among mga sala. Nangamuyo kami kanimo, hatagi kami sa pagpahiuyon ug sa kadasig, sa pagpasan, tungod sa imong gugma, sa sibo nga krus sa among mga katungdanan. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalalinaw sa nagagad daw, inatag ka namo karumadawa, pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa kasalanan namo, o bili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan, wasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginuwa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kaluyi kami o Ginoo. Kining unang paghidog mo ni Jesus, ubos sa iyang krus, ibunalan ug itok mo, ianto sa Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salagi dumtanamo, dili na mag-usap kami. Ikatulo nga istasyon, ang unang pagkahisukamod ni Jesus. Atong ipahinungod kining ikatulong istasyon alang sa tanang katawhan nga naa sa kalisod tungod sa krisis nga dala sa pandemya. Sila nga nawad-an og trabaho, sila nga nag-antos sa minahal, sa mahal nga pamaliton, ug sila nga nahisukamod usab sa pagpaningkamot nga mupadayon sa pagpakabuhi. Nga magmaligon unta sila kanunay, arun mulahutay
sa mga pagsulay. Nagatimba ug nagadayag kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa santos na krus, iluwas mo ang kalibutan. Ginoo namong Hesukristo, usahay may sukamod kami nga maluya ug walay kabubuton alang sa pagtuman sa among mga katungdanan. Busa na nga muyo kami kanimo, banguna kami ug dasiga pinaagi sa imong grasya aron makapadayon kami sa pagpasan sa among krus ug makatuman hangtod sa kamatayon sa imong santos nga kabubuton. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Kaluyi kami o Ginoo. Kaguol nga dilihitup nga sagibati sa inahan, kasi-kasi daw gilagbasa sa punya. Pasaylon mo kami ang salagi dumtana mo, hili na mag-usap kami. Ang ikaupat na istasyon, si Hesukristo nakigsugat sa iyang inahan. Atong ipahinungod kining ikaupat nga istasyon alang sa mga ginikanan nga niining talagsaong panahon sa pandemya, migakus sa makausapa, sa tahas, sa pagkamag-uumol, diha sa pag-uban sa ilang mga anak, sa paghimog mga modules ug sa pag-eskwela. Ang mas taas nga panahon sulod sa balay, maghatod unta sa pakigtagbo sa mga ginikanan ug mga anak, isip mga sakop sa usa ka Kristuhanong banay. Nagasimba ug nagadayag kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa santos na krus, iluwas mo ang kalibutan. Ginoo namong Hesukristo, nahimo kaming hinungdan sa dakong kaguol, dili lamang kanimo kundi usab sa imong inahan. Sa dalan nga mapait sa among kinabuhi, padad-i kami sa kalipay sa pagsugat sa imong inahan. Kay uban kaniya, madungagan ang among kaisog sa pag-antos. Ug ikaw, birhen sa kasakit, among inahan, ikabot kami sa pasaylo ug ayaw kami ibulag kanimo. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalagdanaw sa kagadlaw nataganaw karumadlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon nga pasaylo kami sa kasalanan namo, ubili mo kami ikutyan sa panulay, pinunuan wasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan niya sa Diyos, gampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen.
Kaluyi kami o Ginoo. May naluoy sa Ginoo nga si Simon Sireneo, gipulihan si Jesucristo kay naluya na kaayo. Jesus maluoy kakanamo, pasaylon mo kami. Ang salagi dumtanamo, dili na mag-usap kami. Ikalima nga istasyon, gitabangan si Jesus ni Simon nga taga Sirene. Atong ipahinungod kining ikalima nga istasyon alang sa mga doktor, mga nurse, mga eksperto sa medisina ug mga frontliners aron sila mulahutay sa pagserbisyo nga ang mga tao dili mataptan sa COVID-19. Mutubo unta sila sa pasensya ug pagpailob ug magpabilin sila nga himsog ang mga bakuna nga nakaplagan uban sa Dios nong giya makahatag unta og kadasig nga mupadayon kita sa pagpakabuhi. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Hesukristo, nangamuyo kami kanimo, hatagi kami sa grasya nga maimo unta kami nga Sireneo diha sa pagbulig namo sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga mahimo kami nga mga Sireneo sa mga nag-antos, sa mga kabus ug sa mga hangol pinaagi sa paghupay namo sa ilang kaguol. Ug ikaw unta ang maamo nga Sireneo aron magpadayon kami diha sa imong gugma hangtod sa kamatayon. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami Ginoo. Ug sa singot gipahira ni Veronikang bulahan, ug sa panyo may timaan sa Ginoo nga larawan. Jesus maluoy kakanamo, pasaylon mo kami. Ang salagi dumtanamo, dili na mag-usap kami. Ikaunom nga istasyon, ang naong na Jesucristo gipahiran ni Veronica.
atong ipahinungod kining ikaunom nga istasyon alang sa maayong paggamit sa social media aron kini makahatag og kahigayunan nga malipay ang kadaghanan ug aron ang tanan motubo ngadto sa pagkamaayo nga tawo. Dili unta muhari ang bakak ug libak, gamiton unta kini sa pagsangyaw sa maayong balita. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa iyong santos na krus, iluwas mo ang kalibutan. Ginoo namong Heso Kristo, nangamuyo kami kanimo, ipatik sa among kasing-kasing katong larawan, nga gibilin mo kang Veronica, diha sa panapton nga iyang gipahid sa imong naong. Pinaagi niini, mahinumduman namo kanunay ang imong giantos tungod ka namo aron madasig kami sa pag-antos sa tanan tungod kanimo. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami Ginoo. Nakatandog sa kasamdan ang ikaw duhang pagkapuka, ihatid sa tampalasan, ipapadayon ang pagpasa. Jesus manoy kakanamo, pasayloon mo kami ang sanhagi dungtan namo di na manusap kami. Ikapito nga istasyon, ikaduhang pagkahisukamod ni Jesus. Atong iampo niini ikapito nga istasyon ang tanang mga minyo nga magpabilin sila nga magmatinud-anon sa ilang saad sa gugma sa usag-usa na ilang gipanaaran at tubangan sa Dios ug sa iyang katawhan sa adlaw sa ilang kasal. Magpabilin unta sila sa gugma matag panahon nga suwayon ang ilang kaminyoon sa mga problema sa pamilya o relasyon. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Heso Kristo, nangamuyo kami kanimo, bisan mahisukamod kami sa makaduha o makadaghan diha sa among dalan sa krus, ayaw kami og biyae, ayaw kami og pasagdi nga mapukan. Pagpailob ka namo, banguna kami, dasiga kami og tabangi kami aron magpadayon kami sa pagpasan sa among krus ngadto sa unahan tupad kanimo. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami o Ginoo. Ulong pa ni Hesu Kristo, ayaw magpanghila ka mo. Anay nga hila ka ninyo, ang salang inyong nahimo. Jesus maluoy bakanamu pasang loob mo kami ang salagi nung tanamu dinaman sa ikawalo nga istasyon, nakigsulti si Jesucristo sa mga babae sa Jerusalem. Atong ipahinungod kining ikawalo nga istasyon alang sa atong mga gagmay nga Kristohanong katilingban, ang panagtagbo sa matagsilingan. Makapalambo unta sa mga relasyon, magtukmod sa panagsuod ug magpalaom sa panaghigalaay sa matag miyembro sa mga Kristohanong katilingban. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tukmod sa Santos na Cruz, iluwas mo ang kalibutan. Ginoo namong Hesukristo, bisan ikaw kahoy nga tugob sa bulak ug bunga, ipaantos ka sa hilabihan nga kasakit tungod sa among mga sala. Hatagi kami sa imong santos nga gugma, sa kahadlok sa Dios ug sa mapaubsanon nga pagpahiuyon, aron sanglit kami punuan man nga laya ug kahoy nga uga, magantos kami sa tanan na ipadala kanamo sa imong kabubuton. Sayod kami nga kini kasakit nga gamay ra kaayo sa angay unta kanamo, ug labi pang gamay ug itandi sa imong giantos tungod kanamo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ugdalan mo kami tugyan sa pangalan. Hinuawa sa kami sa pangalan. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami, Ginoo. Nag-anam o kaluya, nadugmo na usab siya. Nag-abot na ang ginhawa, kapait nga walay sama. Jesus maluoy kakanamo, pasay loob mo kami, ang salaging nung tanamo, di na mo
ikasiyam nga istasyon, ang ikatulo nga pagkahisukamod ni Jesus. Atong ipahinungod kining ikasiyam nga istasyon alang sa kalig-on sa matag Kristohanong banay nga mao ang unang Kristohanong katilingban, ang distansya sa pamuyo ug panaglayo sa kahimtang tungod sa realidad sa pagpanarbaho ug panginabuhian, magtukmod unta kanila sa dugang kahinangop sa usag-usa, mahimo unta nila nga giya sa kalipay ug kabalaan ang santos nga banay ni Jesus, Maria ug Jose. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Hesukristo, nangamuyo kami kanimo kung mahimo luwasa kami sa dakong mga kasakit ug mabugat nga krus sama sa nakapahisukamod nimo sa makatulo ug makadaghan. Apan kun ang imong kabubuton magbuot niini alang kanamo ug ang among mga sala mangayo usab niini aron ibayad sa maong mga sala, tabangi kami sa imong grasya ug banguna kami sa imong gugma diha sa among paghisukamod. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ilahan sa Dios, yam po kami nga makasasala, karon sa oras sa amin pamatayon. Amen. Kaluyi kami, Ginoo. Kaluyi kami. Pag-abot na sa Kalbaryo, gihubuan ang Ginoo, ug natando ang kasamdan kaysa sa mo'y ilang kata. Jesus, maluoy ka kanamo, pasaylohon mo kami, ang salagi bunta namo. Ikanapulo nga istasyon, si Hesukristo gihubuan sa iyang mga sapot. Atong ipahinungod kining ikanapulo nga istasyon alang sa mga nangamatay nga kinabuhi sa dagat gumikan sa makadaot nga paagi sa pagpanguha og isda ug alang sa mga nangauga nga yuta sa uma tungod sa sobra nga paggamit og inorganic nga fertilizer. Kinaut-unta nga ang tanan mag-amping sa gasa sa kalibutan og dili kinihubuan, dili among-amungan og dili pasagdan. Undangon na unta nato ang pagpatay sa tanang matang sa kinabuhi. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Hesukristo, nangamuyo kami kanimo hatagi kami ug dako nga pagpahiuyon sa kakabus ug sa kasing-kasing nga pagtamay sa mga bahandi nining kinabuhi aron maingon nga misalikway ikaw sa imong mga sapot tungod kanamo sa ingon magasalikway usab unta kami sa mga bahandi, ilabi na sa mga butang nga dili kaayo namo kinahanglanon. Isalikway namo sila tungod kanimo
ug alang sa imong mga kabus. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ama ng Diyos, iyang buhay ang kasasala, panginoon sa mga kamatayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo. Ipahida ang Ginoo, ipadupa upang maayo, o ang panglasan si Jesus ilang ilansa. Maluoy ka kanamo, pasayod namin, masarami dungtanan mo, hindi na mag-usap. Ikanapulog usa nga istasyon, si Hesukristo gilansang sa krus. Atong ipahinungod kining ikanapulog usa nga istasyon, alang sa tanang mga nanarbaho o nangamo, ilabi na sila nga gibugatan o gikapuyan, nga mulahutay unta sila uban sa kadasi, o nga makaplagan nila ang kalipay bisan sa ginagmay nga tahas nga ilang gihimo. Si San Jose nga usa ka panday ug mamumuo, amaama ni Jesus, mahimuunta nila nga panig-ingnan sa pagtrabaho sa kahilom ug sa kamabungahon. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Hesukristo, nangamuyo kami kanimo, tabangi kami nga madasigo namo nga buntugon ang sala aron mahunong na ang paglansang kanimo. Mibati usab kami sa dakong kasakit nga imong gibati, samtang ilang hinay-hinay nga gipakang ang mga lansang nga mitaop kanimo. Manghinaot kami nga uban kanimo among masumpo ang kadautan sa kalibutan aron tiunay nga mawala ang tumang kasakit sa paglansang sa krus. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa lang. Ang kalangitan sa tagad daw iyang nga mga tao, pasayo ang mga isang sa lahat, ingon ang pasayo ang mga isang sa lahat. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami, Ginoo. Namatay si Hesukristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa
kasubugad ako. Jesus, maluy kakanamu, pahasayuhuk kami ang salagi buntanamu. Ikanapulog duha nga istasyon, si Hesukristo namatay. Atong ipahinungod kining ikanapulog duha nga istasyon alang sa mga negosyante nga naapektuhan sa kalisod sa kalibutanong ekonomiya nga magpabilin silang hugot nga masaligon kang Kristo ug dili magpadala sa tintal sa paghimog sayon apan hiwi nga paagi sa pagpadayon sa negosyo. Amen. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Hesus Kristo, diha sa krus, nagpakamatay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga nahigugma kanamo kaysa imong kaugalingon, kay mibuot ka man sa pagpakamatay tungod kanamo. Itugot nga magpakabuhi kami ug magpakamatay tungod kanimo. Maingon nga nagpakabuhi ug nagpakamatay ikaw tungod kanamo. Hatagi kami ug usa ka maayong kamatayon. Mamatay unta kami diha sa imong grasya, diha sa imong krus, uban kanimo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalagitnaan mo sa pagdating, ihatag ka mo ang karamdaman, masaya daw kami sa masaya. Ingon ang kapasay na kami sa kasalanan. Huwag din ito may tumayon sa panalay. Hindi mo ang sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis santos. Ora pro nobis santos. Kaloyi kami Ginoo. Tabus na si Jesucristo, gihugos ikan sa krus, inahanga nagatugos si Jose o Nicodemus. Jesus maluy kakanamu, pasayuk kami ang salagi bukanamu. Ikanapulog tulo nga istasyon, ang lawas ni Hesukristo gikanaog sa krus. Atong ipahinungod kining ikanapulog tulo nga istasyon alang sa mga magtutudlo ug mga tinun-an aron sila magpadayon sa pagkamadasigon sa pagpasan sa ilang mga tagsa-tagsa ka krus diha sa pagpaningkamot sa pagpangandam sa kaugmaon sa atong katilingban. Mahalikay unta ang mga batan-on sa pagpakasayon ug haylo nga dala sa mga moderno nga kahimanan. Gamiton unta nila ang mga butang nga produkto sa bag-o nga teknolohiya aron mahimunggaan ang paagi sa pag-eskwela. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Kay
Ginoo namong Hesukristo nga namatay tungod kanamo, gisimba namo ang imong santos o Diyos nun nga lawas, nga gisapnay sa mga bukton sa imong mahigugmaon nga inahan. Nangamuyo kami kanimo, hatagi kami sa buhi nga kasakit, tungod sa hilabihan namo nga pagpaantos kanimo, ug sa imong inahan, tungod sa among mga sala. Hatagi kami sa grasya sa pagpaningkamot, nga dili na gayod magpakasala pag-usab. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami Ginoo. Paglubong ka, Hesukristo, uban ang iyang inahan, ugi andam ang sepulcro, pagkatapos itap upang Jesus maluoy kakanamo, pasaylon mo kami ang salagi dumtanabo. Ikanapulog upat nga istasyon, si Hesukristo gilubong. Atong ipahinungod kining ikanapulog upat nga istasyon alang sa tanang mga binuniyagan nga mubarug unta sila sa misyon isip Kristiyano nga kanunay nga nagatan-aw sa kaayuhan sa uban. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Ginoo namong Hesukristo, nangamuyo kami kanimo hatagi kami sa grasya sa pagpakamatay, sa ingon nga tungod sa pagambit namo sa imong kasakit, makahimo usab unta kami sa among pagpakamatay, sa pagambit sa imong mahimayaon nga pagkabanhaw. Magmando unta ang imong krus sa among kinabuhi, ug silungan unta sa imong krus ang among kamatayon. Magbarug unta ang imong krus sa among lubnganan, timaan sa pasalig sa among gilauman nga pagkabanhaw. Amen. Amahan namo, anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dili sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami Ginoo. Dios namo sa kaluoy, ikaw ang aong amahan, magbubuhat, malunod.
mo pasailun mo kami ang salagi dung tanahan mo pag-ampo sa pagtakop. Mag-ampo kita karon og tulo ka amahan namo, tulo ka maghimaya ka Maria, alang sa katuyuan sa Santo Papa. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginuo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginuo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginuo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaluyi kami o Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato na karon nga nahimo ug nahalad ug atong gisaulog ang istasyon sa krus, dad-a ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Amo lang